Ang atong tun-an karon, ang atong praktisan ang chords nga G. G. So, tulo lang ka fingers atong gamiton. Kini, kini siya, middle finger, butang nimo siya diri sa taas, sa third fret, anya sa pinaka last nga string, sa number 6. Nya kini sa second fret, sa fifth string. Anya kini pinakaubos. Ana. G na siya, G. Or kung di ka ganahan, kung lig-on nimong kumingking, kinilagay po, no? G. Basta ang forma, wala siya gaanaw. No? Nawa din sa kilid, anak. Mag-strum ta. Simple lang yung kayong strumming. Bisaya sa strumming, kas-kas. Strum na ta ang G. Yeah. 1, 2, 3, 4. G, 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 G. Buhay ani mo imong kamot. Pagkahuman, ibutang nimo G. Ayaw sa strum para makaibaro. Placement lang sa ta. Wala say kaskas. Okay, 1, 2, 3, G. Anak siya mag-practice o gitara, no? So, 1, 2, 3, G. Ato himoon is 1, 2, 3, G. O niya, 1, down, up, down, up. Sige, 1, 2, 3, G. Down, up, down, up. Down, up, down, up. No? So, ato lang i-master. So, basic kayo siya nga chords is chords nga G. As in both. No? G. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ato lang. So, basic kayo. Sa sunod nga video, kanang bag-o na pod nga chords. Humanaman ta sa C. C ganiha. Itong nga niya. Karon na natay G. So, at least na natay duha ka chords. And then, ato ni siyang i-combine at least tagtulo ka chords and then magbuo tag songs para dali ta maka recall, no? So G, 1, 2, 3, 4. Okay, buhi kamot. G, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Down, up, down, up. G, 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 G. Okay?